was lonely, he's lonely still. Those days are gone forever, over a long time ago. Oh yeah. Up on the platform, the man gave me the news. He said, you must be joking, son. Where did you get those shoes? Where did you get those shoes? Well, I've seen them on the TV, the movie show. They say the times are changing, but I just don't know. These things are gone forever, over a long time ago. Oh yeah. Oh yeah. Broadcasting from the third floor of the Amando B. Amatong Civic Center, College Park, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Philippines. This is the Andres Bonifacio College Broadcasting System Incorporated, the Better FM Alternative AA 92.5. Member, Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang atong takna unto palas 2 sa kahaponon. Kining musunod nga programa usa ka binayran. Ang tanang pulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko na tinukod ni Kristo alam sa kaluwasan. Search the world for those who have walked astray and lead Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Catholic Faith Defenders Dipolog City Chapter. Okay, sige hapon atong pasiunang paghiyukbo no sa atong station manager, atong amaan dinhi sa istasyon uban na sa tibok staff no sa maong istasyon Jet Upilak og maghihapon
Dili ta malimot sa pagyukbo sa atong halangdong obispo si Monsignor Sibero Caermari uban na sa mga kaparian sama sa amo yung Bible Director Father o Reverend Father Ramil Curong o usab si Reverend Father Ruin Salvo o sa social action si Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. o sa tanang mga kaparian. Okay, sa gihapon, mga tinahod nga tigpaminaw, kami mo alagad man yun ninyo og mga katubagan, kahayag sa pagtuog katoliko among ipahibaludaan nga ang among tema karon mahitungod sa matuod nga iglesia ug tungod kay bulan maron sa Enero ug ato naman yun ang tradisyon nga atong sa ulugon ng sinulog ang atong kapistahan sa balang bata nga si Jesucristo no sa iyang pagkabata no gitawag na to Santo Niño o balaan nga bata mo ni among pagahisgutan karon. Atong pasalamatan sa pudiay, di sir ko malimot ang mga naghatag og kinabuhi aning maong tulumanon ang kasigaturgo bikaryo walang nako madala ang listahan og alang sa mga naghibalo na ana okay naghibalo na daghan kayo nga salamat. O karon mao gyapon kini ang inyong higala sa maong tulumanon Silbert Donduyano Sr. Okay, og mao gyapon ang atong kauban dinhi si Attorney Mike Abbas. Okay, Brad, salamat kayo og mayong hapon sa tanan nga nagsunod dinhi atong tulumanon lanog sa kamatuoran. Og sama sa ginaingon na ni Brad Silbert, mga yuta og katahuran sa atong manager dinhi si Brad Jeff Pilak. Maingon man sa atong mga kaparian dinhi sa Dipolog o ang atong obispo nga si Bishop Sibero Caermari uban ng atong Bible Director nga si Reverend Father Ramil Curong o ang tanan ng mga kaparian sa atong diocese. Mga igsoon, agi og pagtamod sa mga tema ning atong tulumanon, yung atong programa atong himuon karon ang bag-o nga tema nga naguluhan ang matuod nga iglesia. Ang ano bagyod nga gikinahanglan man mga igsoon kung asa bata karon naabata sa matuod nga iglesia o sa tinukod lamang og tao. Ngano man yun nga atumang pangitaon. Una sa tanan, si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 21, ingon siya nga pangitaon jud ang butang nga iya ni Kristo. So wa pod siguro magtukod si Kristo og kining nagkadaiyang mga tinuhuan karon sa atong palibot o sa tibuok kalibutan. Base sa atong statistics, aduna na kita moabot nag 44,000 Christian denominations all over the world. Christians lang. Way labot ng uban nga mga tinuhuan nga dili Kristiyanos. So mana mga igsoon, mga pinumduman ta ni San Pablo nga pangitaon jud nato ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Bisan pa man gani sa wala pa matukura sa atong Ginoong Kristo ang iglesia dinhi sa kalibutan, itagda na daan nga ang Dios magtukod sa iyang gingharian nga dili gyud mabungkag o dili mabuntog. Nana sa Daniel kapitulo 2 bersikulo 44. O sa panahon na sa atong Ginoong Kristo, ang atong Ginoong Kristo mismo mao'y militok ngini ang pagtukod siyang iglesia. Nga sa San Matthew kapitulo 16 bersikulo 18. Namin siya Stoes Petras
et Chaperham Petram, edificabo ecclesia miam, et forte and peri non prevalebont adversus iam. Ikaw si Pedro, si babaw dining bato, pagatukuron ko ang akong simbahan, ang akong iglesia, nga bisan ang ganghaan sa impyerno, masato pa ganghaan sa kasaypanan, dili makabuntog kaniya. Sorry, I'm sorry, attorney. Okay. Sa di pa kang padayon, o nganong kinahanglang pangitaon nato ng matuod nga iglesia, attorney, kay nahinumdum ko sa ingon ni San Pablo sa Timoteo 3:15 nga ang iglesia o simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Unya kung atong tanawon karon attorney, daghan makayong simbahan, daghan mang iglesia, unya dili parehas og mga pagtulunan. So mo nang kinahanglan pangitaon gyud nato ning kinsa gyud ning haligi og sukaranan sa kamatuoran, kay alang-alang na magmatinuod tanan attorney nga wala magkaparehas nagsinumpakiay. Mao na Brad nga usa na sa hinungdan nga atong pangitaon tungod kay sa gipasabot na ni San Pablo sa iyang sulat sa imo nang gikutlo 1 Timoteo 3:15 nga mo'y haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. Yes. So ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong si Kristo, dili nagali unta ni sawayon, atakihon ang mga pagtulun-an niini. Tungod kay ang atong Ginoong si Kristo, siya may nagtukod niini og ato narong pamatud-an sa mga referensya o sumala sa balaang kasulatan. Kay siya man ang nagtukod, dili na wala na hinungdan pa ngano bang sawayon ang mga pagtulunan, may tungod ng larawan, may tungod ng santos nga misa, ngano man tungod kay ang matuod nga simbahan dili magtudlo og kasaypanan, kay matulpal ni San Pablo, balikon ko sa 1 Timoteo 3:15, Yes. haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. So kung naa ka sa maong iglesia, ang ikaw nasiguro ka nga ang imong pagsimba ngadto sa Dios naa gyud o uban gyud sa panalangin sa atong Ginoong Kristo, dili ng mga binuhat og tao. So mao na mga igsoon nga ang atong Ginoong Kristo nagtukod gyud siya og iglesia nga matud pa mao ang iyang lawas. Nasa Colosas Kapitulo 1, versikulo 18, His mystical body. So, ang si Kristo, mayon siya nga ang iyang iglesia, mao ang iyang lawas, ug ang siya ang ulo. Oh. Pero nga ba nga ang atong mga igsoon, sa ubang pundok, sa tinuhuan, gidawat nila ang ulo nga si Kristo. Pero ang lawas, matud pa ni San Pablo sa Colosas 1:18, ang lawas sa atong Ginoong Kristo gisalikway man, gipanamastamasan pa, ginasaway pa, ginaatake pa. Kung saan ba pagdawat nimo, kung naay mo sulod o naay imong amigo ron mamisita balay, pwede rin nag-ulo rin imong dawaton. Ang lawas ibilin lang sa gawas. Murag that is nonsense. So mao na mga igsoon nga tungod niini si San Pablo mipadayag sa Efeso Kapitulo 5 versikulo 23 nga ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo iyag yung pagalwason. Ngano iya man pagalwason? Tungod lagi kay iyang lawas, dili pwede nga iyang itugot nga kini mapunta sa kasaypanan o sa gahom sa mga dautan. So mao na mga igsoon nga dapat yun atong pangitaon ang tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. O mao ni mga igsoon ang mga opisyal nato, opisyal nga timaan sa tinuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Ang una, ang iyang pagka-usa or one o being one. Nato pa usa ra gyud ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Bisan pa man gani da sa giingon ni San Juan
katong mag-ampo sa tong Ginoong Kristo nga Yes. siyang amahan. Nga amahan hiusaha sila. Maingon nga ako naa kanimo ug ikaw na ania kanako o kita nahiusa sama nga ang iyang katawhan mahimong usa. San Juan 17 versikulo 21. Yapon sa 11 na, attorney. Yes, but correct. Kunya naa po na sa katong pasabot lagi niya sa pagtingon niya ni San Pedro na ikaw si Pedro sa ibabaw ni bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Klaro, iglesia miyam. One single lang ang Singular, akong. singular lang, yes. Kunya ang word iglesiam that is singular pod na nga word akong iglesia. Dili pagatukuron ko ang akong 44,000 ka mga iglesia. So mao na nga usa lang. So ang timaan sa tinuod nga simbahan na ang iyang pagkausa. Naamang gani mo siya pero mao na karon. So, human si Martin Luther nga kanhi usa ka haligi sa simbahang Katoliko, kadihang misupak siya, mi gawa siya sa simbahang Katoliko niadtong 1571. So, bot ipasabot, milabay na ang 1517 katuig wala pay laing simbahan dinhi sa kalibutan nga Kristiyanos. No. It was only after Martin Luther separated from the church and founded his Lutheran church or Lutheran denomination. So, gikan ni Martin Luther, nagkasiyak, kasimot-simhot siguro, o nakabaho siguro nga mayo madahining magwaliwali ta, kayo makakwarta man ta. So, mauna, pagdaghan nagsakop, masiyak, niya, muwali na po lain, hangtod niabot na ta karon mga igsoon. Ang Meaning, 44,000 Meter ka nga mga pagsiak na tinuod. attorney katong 1517. Yes. Kay murag na hinumdum ko na pa may nauna katong Orthodox niya tong 1054 nas una pero murag di man siya matawag og main Protestant ang Orthodox no kay maumaoram kay itong Yes, mga teaching. maura man to. Ang katulang doon nalay mga ginagmay nga kwan. Oo, Pero sige ginagmay. hapon, hapit tanan natong pagtulunan pareha lang. Yes, sige. So, mo na, nga matud pa ni San Pablo, mayon siya, tungod kay doon nalay usa ka pagtuo ug usa ka bautismo. Sa ato pa, usa pud ka iglesia lang. Tungod niya na. Kunya, ang ikaduha, nga dinhi makasugat ta inig kulata gikan sa mga atake sa bampundok sa tinuan ang pagkabalaan kun Yes. pagkasanta. Oh. One, niya holy. Bukoy balaan na Balaan. pagkadagang badlungon katoliko. Ano? Yes, ato na rong tubagon mga igsoon. Ang atong si San Pedro mismo, siyang unang sulat, 1 Pedro 1:16, ningon siya, maingon nga ako santos, kamo usab masantos. Yan ang gikot sa daang tugon, mga igsoon. Maingon nga ako santos, ikaw kamo usab masantos. Og naagyo gisaysay ni San Pablo nga adunay mga iglesia na iya sa mga santos na nasa 1 Corinto kapitulo 14 versikulo 33. Iglesia sa mga balaan kung iglesia sa mga santos. So mao na mga igsoon nga ang simbahan sa atong Ginoong Kristo balaan yun, mga santos o masantos. Pero mao lagi moabot niya ta ato lang ang tubagon unya ato siyang ipadayon kining mao mga timaan. Ang ikatulo nga timaan mao ang iyang pagkakatolika. Yes. Katolika nga sa ato pa pagkamakailapon or di lang makailapon diha sa lugar kundi makailapon siyang pagtulunan. That is Catholic in faith sa pagtuo, Catholic in place, and Catholic in bisan sa inon talang ang pagdumala. Yes, ay Catholic in faith
nagpasabot nga ang simbahan kaniadto panahon sa atong Ginoong Kristo o ang gitudlo niini hangtod karon nagpabilin nga maora. Walay pagkausab. Kunya Kana bang sa ipang attorney, Sige, kana bang pagkakatolika sa atong reflection ana mo na siya usa sa pinakadakong ilhanan sa New Covenant Kingdom sa Dios kung ikumpara sa daan katong Jewish religion. Yes. Kay katong karaan para raman to sa mga Hudiyo, wa may labot ang uban sa mas mga hintil. Kita. Pero pag abot ni Kristo, iyan ang gi-transform into a universal religion. From the national church lang sa mga Hudiyo. Iyan kining para na sa tanan, di So, lang para sa pipila ka katawhan. So dili dapat nigahon ng pagkakatolika o pagka-universal sa Church of Christ nga tinuod. Mao man gani nga ning abot ang mga missionary nato gikan sa Spain. Ang Spain si San Pablo mismo mao'y nag Christianize sa Espanya. O gikan sa Espanya kita usab nahimong Kristiyanos. It's because ang plano ni Kristo siyang simbahan mao ang himuon kini niya nga mukaylap sa tibuok kalibutan. Og nining panahon na karon mahimo nga natuma na ang plano sa atong Ginoong Kristo nga mukaylap kini sa tibuok kalibutan. Bisan pa man siguro napay ubang lugar ka pero wa ko kay balog na pa bay laing lugar nga way Katoliko. Bisan pa man gani sa atong bipan sa mga lugar nga dili mo tuo ni Kristo, kanang lain nga mga lugar labi ng mga communist countries, naagyod na ang Iglesia Katolika. O bisan to daghan sa atong mga missionary nga naputlan sa liog, pero nagpadayon nga midako ang simbahan diha sa maong lugar. Natay di na lang nato i-mention asa ning mga lugar pero midako na ang simbahan bisan lagi sa mga gitawag natong communist countries. Unya kanang gitawag nato Catholic by sa gilang kay sa place lagi kanang pagtulunan sa ako nang gingon day ko gani mao nga ang pagtulunan sa unang panahon hangtod karon maura gihapon sa panalitan ang Santos nga misa natong katapusang panihapon nga gisaulog sa atong Ginoong Kristo maura gihapon ang Santos nga misa karon ug ang uban pa nga pagtulunan. Kunya Katolika in the sense nga na atong mga tanam gyud na sila. Kaya ako'y reflection ay dugang na attorney ba kay kanang pras anang sa pagkaon attorney. Kung moadto ka sa daang tinuhuan na ay gipihig. So naay gipihig nga pagkaon, naay giisip nga mahugaw. Pero sa atuan sa Christianity karon sa Katoliko nagtuot ang gilinisan natong giisip nga mahugaw nga pagkaon sa una. So ning kamakaon na tanan. Mo na siya tanan langkob. So Catholic. Bisan sa pagkaon. Okay. Nana sa Daniel kapitulo 2 44 lagi nga usa ka gingharian nga mo dako kini. Nahimong mahimong mo langkob kini sa tibuok kalibutan. Nya sa Mateo 28 pod nasa 19 kapitulo 20 yang gisugo ang atong Ginoong gisugo sa atong Ginoong Kristo ang mga apostolis pagpanlakaw sa tibuok kalibutan ug iwali ang mayong balita. Mo na nga daghan sa atong mga apostolis sa nga nahimong mga martir tungod nining pag-adto nila sa uban nga mga lugar bisan pa man niadtong mga lugar nga mga luog pa. Kay mao man ang atong mga misyonaryo moadto sa mga lugar nga wala pa makailag Dios, wala pa mawalihi.
kita gyud una. Yes. Dili pareha sa ubang pundok nga muadto lang sila kung naanay nakaila nag Dios. Gani kita may original anang pagpanglakaw attorney. Mao Sa gani. instruction ni Kristo kay tanaw na to ang kita may una awahiraman sila. So bali murag nangopya lang sila. Correct. Ha? Oh. So mao na silang uban na yung mga missionary na kuno nila. Pero asa mo ilang gimisyonan kadto pong humana nga nakaila na kinsay Kristo, kinsay Dios. Oh. Nakaila na og kuan. Pero wa gina sila moadto untag katong mga lugar nga wala pa gyud adto o Katoliko nga mga misyonaryo. Unsa may rason? Unsa ka? Moadto ka dito nga nagbahag pagali na. Unsa pa man nimo na hindi man nakabayad pag 10% nimo. Magwali-wali ka dito ay putlan ka liog sa mga espada nila. So mao na mga dili gyud sila moadto. Pero ang atong mga misyonero kuan gyud nila ilang gitahan ang ilang kinabuhi, ilang gibuhis ang ilang dugo para gyud mulambo kini. Ug ang paglambo mo na nga miabot dinhi sa ato dinhi sa dapit sa Pilipinas o dinhi sa tanang lugar na sa Minagingon tibuok attorney nga kalibutan. the blood of the martyrs is the yes o igpapatubo Tubo. sa Oh, yes, simbahan. sakto naman. Okay. So, Katolika. Kanya, gawas sa unya na lang sa pangutana siguro nato ni Tubagon. Yes. O ang ikaupat, mao ang iyang pagka-apostolika. That is, apostolic by succession. Sa tanan nga mga pundok sa tinuhuan, kita lang ang mga Katoliko who could claim a rightful succession from the apostles or from Christ to the apostles hangtod sa atong Santo Papa karon. Yes. Kunya naaman tayo mga records na gikan pa ni San Pedro isip unang Santo Papa hangtod karon ni Pope Francis. O mo kapinata sa 260 kapin ka mga Santo Papa gikan ni San Pedro. So kita lang ang claim niya na nga gikan gid ta ni Kristo. Gikan gid ta sa unang Santo Papa nga gitudlo ni Kristo o kita ang mga sumusunod sa mga apostolis. Nana sa Episo Kapitulo 2 versikulo 20. Matod pa ni San Pablo gipial nga gikan sa kamo gitukod sa ibabaw sa mga patukuranan nga mao ang mga apostolis. Pero doon natay idugang ini mga igsoon bisan pa og maingon ta kini nga gidugang la nato tungod kay ang opisyal katong upat ka mga tinuhuan. Pero atong idugang kini tungod kay daghan magud sa atong panahon karon nanapoy daghan nga mga pundok nga maggamit og Katolika. Yes, attorney. Oh. Unsa bagay naa di ang Katolika nga pangkopyahon man sa uban. Yes, nakoy Oh. naka-debate sa social media attorney nga Baptist. Kaya nga moingon gani sila nga sila mo'y tinuod Katolik gani, dili kuno kita. Oo. So, Sila- nidawat siya anong description nga Catholic. Sila mo dapat. Kaya naiuwi na mo kuno atong teaching. Sila mo'y tinuod. Kana mga igsoon pareha na sa atong mga igsoon ng mga iglesia ni Kristo. Ang iglesia kuno nga gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem nawala o nahiwi ni apostatize sa to pawa na mutuman sa pagtulod ng itudlo ni Kristo. Na asa may tinuod ani kanang mingon si Kristo pagatukuron ko ang akong iglesia bisan hanggang haan sa kasaypanan dili makabuntog kaniya. Sa to palig-on. Ligon. So asa may atong tuhuan ini kaning mingon nga nawala kay nabungi pampatay kuno to uban na apostasize sa to pa wala na mo tuman sa gitudlo kay naanas kasaypanan o ang gingon ni Kristo nga bisan pa ang gahom sa impyerno o gahom sa kasaypanan dili makabuntog by that kaniya. verse attorney atong ipaklaro sa atong mga listener nga heretical na o dili na angay tuhuan ng kanang teaching nga tibuok na talikod
o nakatudlo nagsayop ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Tinuod na Brad, kay Yeah. bisan pa gani kanang ilang kutlo na mana sa buhat Mm-mm. nga maingon sila nga na kuan ba ni talikod ang uban na nga matay namatay ng kuan kuno gi pampatay, so wala na. Klaro man ang teksto nga ilang pagkakutloon, ang uban kanila gipangpatay, dili gid ang tanan. Oh. So kanang pasalig lagi sa atong Ginoong Kristo nga bisan pa ang kasaypanan kanang mo na gipasabot sa gahom sa impyerno. Oh, kanang kasaypanan dili ni mabuntog ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Wa mo gud po sila laing choice attorney kay kung mo admit sila attorney nga gapadayon, so murag out of order man pud ilang pundo kay awahin naman sila nagsugod. So dapat ilag yung itudlo nga ilag yung patuhuon ng mga tao nga nawala tong una para nga reasonable ang pagbangon og usab. Pristor, tras anang Mormonism o Iglesia ni Cristo. So, Yes, mao gina Brad. Oo. Kay so ang mao lagi kana lang daan pag-ingon nga nawala nya gitukod ni kuan ni San Juan o gitukod ni kinsa pa nang uban nga ni Felix Manalo ug uban pa. Nahimong bakakon si Kristo ana attorney. Yes. Kung matinood ng Matinood total ng apostasy. apostasy. Mm. So naagay mamiya. Naay uban mamiya. Daghan. Daghang mamiya pero dili ang tanan tibuok. ang simbahan. So mao na mga igsoon, tungod lagi niini atong idugang ang laing timaan sa mga iglesia, ang iyang pagkaromana. Yes. Nganong gingong ang iyang pagkaromana tungod kay mismo si Kristo sa San Mateo 21 versikulo 42 mingon siya nga ang iyang iglesia tungod kay wa man gyud dawata dito sa Jerusalem. Mingon siya nga iya kining itugyan sa lain nga nasod nga magapamunga og bunga niini. Unsa man yung maong bunga? Mao na ang ngadto sa pagkasantos. Unsa man yung nasura mga igsoon? Nana sa Roma 1 versikulo 7 ngadto sa 8. Yes. Nga matupan ni San Pablo kamong naa sa Roma nga gitawag ngadto sa pagkasantos. Ang inyong pagtuo ginamantala sa tibuok kalibutan. Nadhiya ang holy og naapod ang iyang pagkakatolika anim kay gimantala sa tibuok kalibutan. Yeah, si Kristo gud way nagbuot ana attorney iyang gi-implied o gipasabot sa buhat 23:11. Katong yes, giingnan Brad. niya si Yeah, Pablo nga. Pablo maingon nga nagpamatuod kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Correct. Di ba? Yes, Nya, sakto na, ang reflection nato attorney nga sa tanang mga dapit nga naabtan sa iglesia, only Rome ang giparallel sa Jerusalem. Yes, Diin dito gasugod ang iglesia. Correct. Yes, Diba? sakto na ba? Okay na. So mao na ang atong giikuan nga naa ang iyang pagkaromana isip usa sa mga ilhanan o timaan sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. O bisan pa sa mga kaning kining maong mga timaan, daghan gyapon lagi nga mo saway kanato, mo atake. Pero mao man ang atong hinungdan nganong ni ata nining atong tulumanon karon. So mao na mga igsoon nga mao na ang mga marka kun signs Yes. sa tinuod nga simbahan. Attorney, ato lang pong iklaro sa atong mga listener nganong ato yung giplastar ang marka. Kay muupo na ang giingon ni Jeremias sa kapitulo 31 bersikulo 21 nga butangag mga marka. Yes, o mga correct. ilhanan. Kay sa atong Correct. panahon gud ang uso ron attorney gamiton man day ng ngalan ni Kristo. Iglesia ni Kristo, Church of Christ, Iglesia sa Dios. Ipangalan day nila sa ilang iglesia. Yeah. Then mutuo din ang daghan kay na ngalan ni Kristo, ngalan sa Dios ilang gigamit. Mo nang samaan ng kwarta attorney. Awat-awato naman po yung mga fake. Maura ba po ang name tag?
So unsaon man Correct. pagtino sa Central Bank sa pagpatino sa Central Bank sa tinuod nga kwarta, utang ag marka attorney. Yes. Di ba mga description? So Okay. mao po na kay daghan man ang gagamit sa ngalan sa Dios, ngalan ni Kristo mao nang ang simbahan nga tinuod napugos og butang og mga ilhanan. Mo nang atong giuna ng ilhanan attorney, mga marka. So mao gani nga tungod lagi kay makabasa sila sa ngalan diha sa Biblia nga kanalagay iglesia sa mga santos. Awagi migamit ini iglesia sa mga santos. Nalibog bitaw ko. Pero naay may mabasa sa Buhat 20, bersikulo 28, na iglesia sa Dios. So naay daghang Oo. naay pundok nga iglesia sa Dios. Kanda bang madhanin nila attorney? Maali. Kung ano nakakuan. Naapoy sa atong kaning sa kang Felix Manalo. Oh. Iglesia ni Cristo, Roma 16:16. Nagadato Oh. gali attorney. Mao gyud. Naapoy ya natingala ko nga usa ra ka pundok ang nigamit nini. Ang iglesia ni Satanas. Oh, na may mabasa pinadayag kapitulo Klaro. 12, bersikulo 9. Oh, yes. Iglesia ni Satanas. Nakadungog ko ini ang dito sa Amerika nagamit ni Church of Satan. In English lang to. Kini nga atong hingon. Og atong in English ni Church of Satan man Pero na nagamit ini dito sa Amerika kuno. Pero katong nagtuog Biblia attorney, digil mo mamada ni ana kay Church of Satan gibawal ko na sa Biblia. Pero Bawal, katong Biblia mo nagtuo katong mga uban ilang gamito ng Biblia mo di sila ng Church of Satan. Ya, usap pa sa akong katigadan nganong di mo gamit sila nining Oh. Church of the Saints. Ah, Oh. maupod. Ngano ba nga way ning gamit Ito, ini? Wala kayo no. Naay Church of God. Oh, Iglesia sa Diyos. Naay Church of Christ. Oh, kabasa man siya sa Biblia. So, naay ni gamit. Daghan pa gani. Church Naay in of the English, Saints. naay Binisaya, Tinagalog. Pero Church of the Saints, wa may ni gamit ngano man. Kay hadlok sila nga Tingali, mga Katoliko. wala na nga santo sa iya siguro. Mao siguro. Unsa mapag naay mga santos nga mahadlok mo gani sila mga santos. Na gani ko'y usa ka amigo nako nga sa laing pundok. Ingko Brad kay hadlok man mo mga santos. Luoy kayo kay nagkamatay nimo buutan ra ba ka? Siya nga naman. Oh, nagkamatay nimo niya masantos ka na. Labi nagmahibalo na imong mga kauban, wala na, likayan ka na. Yes. Mahadlok na sila nimo kay mahadlok man mo mga santos karon. So mao na mga igsoon. Ni ata karon sugdan nato ni kining mga pangutana kay medyo Unahon na napatay to laing tema. Santos attorney. Kay murag important kay na nganong Santos mo mga Katoliko nga pagkadagang Okay, pagaling okay. mga paring pagaling ko no. Kun mo kan ka? Ikaw sa lang attorney. Okay. Sige. Ang pagka Santos lagi sakto lagi na. Kaya lang gi moadto ko nog bulangan. Moadto ko nog san sa prisuhan. Moadto ko nog mga kahilayan, mga Katoliko jud ko nung naa diha. Kadang mga kahilayan kang lugar sa mga kuan lagi ko no nga naay daghang yawa. Di lang kay mga ordinaryong Katoliko ang na-involve anang mga skandalo attorney. Mismo nakuha sa mga national news, mga paring yun mismo. Maunay kuan, oh, yes. Pero mga igsoon, ang una sa tanan, kanang pag-ingon nila o mga Katoliko o daghang mga makasasala, di man siguro na ikatingala nato nga daghan sa Iglesia Katolika nga mga makasasala. Ngano man, tungod kay ato kini kapanaging kining ubang pundok ato lang kapanaging sa usa ka sabay tawag ganing usa ka baso lang nga humay. Ang Iglesia Katolika usa ka sako gyud. Ang Iglesia Katolika o ipanaging ito usa ka sako kadaghan. Samtang uban usa lang ka saupan o usa lang ka ang uban usa ka gantang. Kung imong ihuwad na nimo ang usa ka sako, you will note nga daghan gyud na og tipasi. Og imo pong uhuwad ning usa ka saupan lang,
nga imo siyang makita nga pipila lang kabuok yun ang tipasi. So, by that premise, attorney, daghang mga dili maayong Katoliko tungod kay mo po'y daghan. Mamawiyan mo'y daghan. Kana kun atong tan-awon ang tipasi. Yes. Abi ko no, atong tan-awon diri ang timos kaayo nga bugas. Oh. Correct. Pila ra ba ang kun naa may bugas nining usa ka saupan, unsa makadaghan sa usa ka sako, pero ngano man di nila tan-awon kanang tinuod nga bugas, tinuod nga nagbuhat sa katarong. Attorney, na makalimot unya ako na lang ning i-insert, attorney. Ay, Na sir. usa gyud ka pare ang nag-explain ani attorney. Iyang gikutlo tong Matthew 13 gali, attorney. Matthew 13 tudling 24 hangtod sa 30. Yes. Kay diha kuno giklaro ni Kristo unsay mahitabo sa iglesia. Wala gyud kuno mosaad si Hesukristo nga ang iyang iglesia nga gitukod puros mga kanabang mga buutan. Naagyog kuno'y mahimong sagbot, Mo na mahimong albat katong kana mo na ang yang parable sa mga couples. Yeah. Kung tungod kuno, attorney, kay... couple of week. Tungod kuno, attorney, kay gisulod og yawa. Yes. Kay gisulod og yawa, dayon mautong naay mga natitag sa yawa. So mo gitawag og mga sagbot. Then ingon galitong mga tao, attorney, nga unsa man ninyo mahiyong binhi man to imong gitanong anong naa may sagbot, unsa man sugot ka amo ning pangibton. Gani wala gali sa moingon, attorney, nga pangibton. Ayaw lang ninyong iptaon niya rasting anis ato pa sa adlos paghukom kay ako ra ng lainon. So mao na nga by that premise, attorney, mao nang nidaghan og maayo ang dautan sulod sa iglesia tungod kasi Kristo mismo nag-ingon ayaw sa ibta. Unya na sa adlaw sa paghukom. Kay gawas na na, brad, bisan pa na anang maong makasala, may paglaom paghihapon nga makabalik sila sa katarong. Correct. Unya kanang pag-ingon na pod nila lagi nga kanang wadto kag prisuhan adto kuno kag kahilayan, mga Katoliko ra gyud kan mga igsoon di gina tinuod ha. Ako kanhi mga igsoon grandmaster ko sa Bulangan. Kadaghan ba kayo ang akong mga makita usa gali nini ang bana sa akong iyaan usa ka Sabadista. Kanya magkuyog ban mi dito paingon sa Bulangan. Yes. So di adili ingnon nga puro nagyud mga limpyo ning mga tawana. Correct. So dili ang ako dili ko muuyon nga puro nagyud Katoliko. Bisan diha sa atong mga prisuhan. Daghan ang mga Katoliko na nga priso. Kay nagbuhat siguro og dautan o sayo. Pero dili ko mutuo nga puro nagyud Katoliko. Kay ngano man bago pa lang gani kung nagdibati kani sa usa ka saksi ni Jehova dito sa Pinyan man siguro kadto. Pero nakita mi nga tuwas prisuhan. Kay naman tay tawag nato og kanang prison prison apostolic. Prison ministry. So prison ministry. So bisan pag wala pa ning atong prison ministry, kita mga safety nanata sa mga prisuhan sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Yes. So nakita mi dito. So dili tinuod nga puro lang Katoliko naa sa kahilayan o sa prisuhan o guban pa. Yes. Okay, so ato na ning itiwason siguro, brad. Ato na ning putlon una kining pagpanubag o tungod kay daghan man kaayo pa pero doon na tayo importante nga itong hisgutan tungod kay nagipahaom sa atong panahon. ugma pohon mao ang kasaulugan sa inunta lang sa pista sa Balaang Bata kun sa ato pang kinatsilaon Santo Niño. So unsa ba ning ang usa sa mga kalihukan sa panahon sa pagsaulog sa Santo Niño kanag yung maong kanang gitawag na tong sinulog. Yes. Galing lang karon tungod gini atong kahimtang karon sa kalibutan ning pandemya, medyo siguro mahimo ang atong syudad sa Sugbo, ang atong mga amigo diha sa Cebu nining maong sinulog. Tungod sa kakinahanglanon pod nga mga restriction, attorney. Yes, tingo na, brad, nga kuan yun na
kay kanahanglan masadta. Nga Maambing. mulikay sadta gyud aning kana kay wa may gipili niini. Okay. So mao ni mga igsoon, unsa ba nang sinulog? Nasayod naman ta. Nga ang sinulog mo'y usa ka pagsayaw, pero this a religious dance. Yes. Usa ka pagsayaw nga ihalad nato sa Santo Niño, ang gamayng o Diyos nung bata, Santo Niño o balaang bata, mga igsoon. Kunya, nabay mabasa ta sa Biblia, naata mga igsoon. Naana sa 2 Samuel, Kapitulo 6, 12 na ngadto sa 16. Mo na kanang simba nga gipaagig sayaw ato Payag ni. sayaw, oo. Balikon ako, 2 Samuel, Kapitulo 6, versikulo 12, ngadto sa 16. Kadtong nagbalhin sila sa kining arka, gikan sa balay ni Abinadab, paingon na sa paingon ka to sa templo ba to? Yes. So, mao kadto nga pila lang kalakang human sila nag ingon ta prosesyon. Nga namang prosesyon kay na may mga konsert, mga kining gigamitan po nila og mga instrument ba na kinuldasan, na Premise trumpeta. po na attorney sa kanang murag madala po ng kanang prosesyon na. Naagis prosesyon. Biblia ng prosesyon. Naagid na. Oo. Nya na yung mga kinuldasan ko no, na yung mga trompeta. Tama man na ang uban ganina sa Cebu pa na nga pinulungan o kasabuhol na komparsa. Yes. Unsa tong tudling gali attorney 2 Samuel. 2 Samuel Kapitulo 6, versikulo 12 ngadto sa 16. Yes. Ug human sila nakalakaw, misayaw si David Yes. atubangan sa Ginoo. Asa ba atubangan sa Ginoo nga atubangan man sa arka? Unsam tong arka? Na dito ang 10 commandments ug diha sa duha ka kilid sa arka mga igsoon na ay larawan sa anghel. Yes. Ang larawan sa anghel sayo ta, nga larawan ginagtao. Nya nganong wa malagito. Wa malagito kasabi si David sa Dios nga naa may larawan yang giatubangan. Nagsayaw sa atubangan sa rawan sa anghel. Pero gingon misayaw atubangan Sa Ginoo. sa Dios o sa Ginoo. Pero actually old Ark of the Covenant to nga sa ibabaw na larawan sa Nay anghel. larawan sa anghel. Yeah. So mao na mga igsoon ang sinulog og ang prosesyon. Pero siguro napailay mga pangutana nato nga nag-ingon ngano ba kuno nga ginganlan man nagsanto ninyo? Yes. Nabay mabasa sa Biblia. Na sa San Lucas Kapitulo 1 versikulo 35. Galing lang kay atong Biblia, Bisaya man. Oo. So balaang bata. Oh. Sa English po Holy Child. Holy Child. Oh. Pero sa kinat sila nga Biblia attorney, Santo Niño. Kay ngano na tungod kay ang mga katsila maoy nagdala nining maong larawan, labi ng larawan sa Santo Niño de Cebu. The oldest image that reached the Philippines. Nitong March 16, 1521. Yes. Oo. Nga gihimo kini nga gasa kini sa asawa ni Raha Humabon. Nitong human sila gibautismuhan diha sa dagat. Kanang City Hall karon sa Cebu. Mao na kuan pa na baybayon pa na sa una. Din unahan inig jutay mao ang Santo Niño kining Magellan's Cross. Kanang Magellan's Cross apila ng sa City Hall tubig pa na sa una. Baybayon. So ang maong larawan gigasa kana isip baptismal gift ni sa asawa sa Raha gikan sa grupo ni Magellan. So it was Magellan who gave that to the Queen of Cebu at the time, the wife of King Humabon, or Dato Humabon. And that was April 14. April 14, 1521. Kaya niabot sila si Magellan
yadtong March 16, 1521 dito sa Humonhon or sa Limasawa. Gikan sa Humonhon o Limasawa, may adto sila sa Siargao o usa ka lugar sa Surigao, Correct. usa ka isla. Inon ta. Kay gisugat sila sa usapod ka lain nga hari. Nalimot lang ko sa maong hari nga misugat sa ni Magellan. O gikan dito sa Surigao, may padayon sila paglawig paingon sa Cebu. O niadtong April 4, 1521, nahitabo ang pagpamunyag sa at least 800 natives of Cebu nga mga sakop ni Raha Humabon. O human na bautismohi, apil na ang iyang asawa, gihatag kining maong baptismal gift niya, ang larawan sa Senyor Santo Niño nga hangtod karon nagpabilin pa nga saksi sa moabot na karong Marso 16 nga ika 500 katuig nga pagka-Kristiyanos ning atong Pilipinas. Nakahisgot man kag word nga saksi attorney na nitapot ni sa kunahon atong nabasa nako sa basahon sa mga saksi niyo ba? Nga din ilang gihisgutan ning atong sinulog ba attorney niya ila din gigamit tong pagano gani nga gibuhat pod attorney nga naapod sila panagsayaw. Yun sila nga kanang atong sinulog pinagano kay ang mga pagano mo po kuno na gibuhat sa una. Ato lang iklaro sa mga listener attorney nga kanang argument uhuna-huna sa mga saksi ni Huba matawag na nato na og policy of equivocation. Yes. Kay ilang giparehas ang dili parehas. Now, katong mga pagano nganong sayop to ilang panagsayaw attorney kay ang ilang gisayawan ang idol. Diyos nga dili angay simbahon. Pero ang atong gisayawan sa sinulog ang matuod nga Diyos nga si Kristo nga girepresentahan sa iyang pagkabata. Unya, kung si Kristo atong sayawan mahimo ditang pagano ana nga angay man siyang simbahon. Nga klaro man ang kinsay atong gipahinungdan yan ang mga sayaw. Di man ang mga pagano nga mga Diyos kundi ang tinuod nga Diyos. Yes, correct. Yan na sila pangutana, Brad. Nga gingon nga ngano bang Senyor Santo Niño man? Ano mong senior man kuno ka bino ang kuning pangutana nganong senior man kuno nga bata man ni. So junior kuno unta. Bisan binuang ning mga pangutana pero ato gyapon ning taga-Gatinawan. Sumala sa panagna ni Propeta Isaias kapitulo 6. Kapitulo 9. Isaias 9:6. Mingon ang panagna ni Propeta Isaias ug ibutang ko ang usa ka bata matao. Ug ibutang sa baga ang iyang ilang talang kagamhanan. Ug kining maong bata pagatawgon og amahan nga makagagahom. Bata pa gani gitawag na siya amahan nga makagagahom og prinsipe sa pakigdait. Nagpasabot sa pagkalabaw niya. Sa laing termino senior. Yes, senior. Dili kay pares atong kaninon sa atong pagtawag natong senior sa atong amahan, mato ba labaw ang amahan. Pero wa na magpasabot nga ang pagtawag nato sa pagtawag nato ni Kristo senior ang iyang larawan nga dili labaw. Wala ni siya katumbok tungod kay bata siya. Tungod kay labaw siya. Diyos siya. Bisag bata. Amahan nga makagagahom. O prinsipe sa pagigdait. So amahan sa ang bata nga matao. Kunya dapat ilain ba kanang sa larawan sa Santo Niño daghan mga pangutana kana unsa man ang bula sa di pa nimo na isgutan ni attorney kay mayon sila nga utlo mog Lucas 1:35 nga bala ang bata nga buhi man na kanang inyong Santo Niño larawan man na ato lang ipasabot nila attorney nga tinuod nga lahi tong buhi nga si Kristo nga bata ug lahi po ng atong handumanan siyang pagkabata. Para sa gud ni Rizal attorney, ang Rizal gyud katong buhi sa una. Kanang atong monumento mo ni atong bantahiyog niya. Larawan niya. Di man ko tanalisod sabton brad pero magpalisod-lisod ko sila pagsabot. So sagdi na lang. So sa larawan sa Santo Niño mga igsoon na ay gisapuang kuno nga daw bula.
mga igsoon, dili na bula, kundi kalibutan. Nga naman, nahimo siyang hari sa tibuok kalibutan. So, mao na siya. Kay isip hari, mao na nga iyang gisapwang ang kalibutan kay hari man siya sa tibuok kalibutan. Nana sa Pinadayag, Kapitulo 12, versikulo 1 o 5. Og nakita ko dito sa langit ang usa ka babaye nga nagbistig adlaw og nagsagit sa iyang pagpanganak 5 kinsa maning bata nga gianak og nahimo siyang hari sa mga hari. Oh. So ang atong Ginoong Kristo, Yes. siya mo ang hari sa mga hari. Nya kanang naay murag baston ko brad gana sa kuan iyang kamot. Nabay mabasa na. Mahal gid na siya. Nana sa Pinadayag 12:5. No, nahimo siyang hari sa mga hari uban sa ulisi nga putaw. Yes. Oh, so baston kana kanang ulisi. Simbolos pagkahari Sa niya. pagkahari niya. Oo. Og ambot unsa pay lain kang ipangutana sa maong ang larawan may isigutan as a whole. Naay daghang mga larawan lagi. Sa ako nagingon bisan si Kristo sa Números 23:8 ngadto sa 9 di sugo sa Dios si Moses pagpabuhat og larawan sa bitin nga tumbaga. Okay, hinon attorney na separate topic nato ang may tungod sa larawan. Mao na. Kaya ato lang ipaklaro sa itong mga listener nga duha ka klaseng larawan. Tinuod na nga naay gidili sa Biblia katong mga idols, o Diyos, pero wala ibawal ang larawan sa mga santos. Yes, bisan pa sa Old Testament o sa Bag-o nga Testamento. Si Kristo mismo magpabuhat lagi larawan. Nga naman nasa Juan 3:14. Mayon siya maingon nga giisa ni Moses ang bitin nga tumbaga. Bitin nga tumbaga di gito tinuod nga bitin, kitumbaga man. So larawan gito. Kinahanglan, it is a must. Kinahanglan usab nga igaisa ang anak sa tao. Nga igaisa siya mismo, igaisa. Juan 3:14 attorney. Yes, man. So implying buhatan siya natog larawan. Larawan. Kana sigurong krusipiho nato attorney nga nasulod simbahan gani. Yes, kanang pag-isa na to, inigsulod na to. Biblical day na. Oo. Kay maingon man nga giisa ni Moses ang bitin nga tumbaga. So igaisa usab siya. Ingon nga anak sa Sa atong simbahan attorney, unang makita din nato. Kinahanglan sa unahan. Yes. Sa ubang simbahan attorney, pasiloon lang ko sa mga listener ha. Ang unang makita, labi na naay di lang nako hingalan attorney kay sakit kaayo. Ang unang makita nako sa tubangan dito, sudlanan o abuloy. Mas importante na brad Yes, nila. So mao na mga igsoon nga ang atong tema karon sa mahingod sa matuod nga iglesia ato nang tubagon ang uban nga mga pangutana, mga atake sa sunod Sabado pohon. Tungod kay wala man tayo igong panahon, siguro Kini ang inyong higala no hangtod sa sunod Sabado pohon, Silbert Dundoyano Sr. uban ninyong igsoon Brother Mike Abbas. Sa ngalan Ang samahan, samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His most Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni. Lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo, alam sa kaluwasan. Ang tanang gihisgutan sa unahan, iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon.
Agay! Agay!